kanang mahimong rayna pinili gid na sa hari. Di mahitabo nga ang usa ka babae mahimong rayna sa gingharian nga kontra sa hari. Muna si Maria nahimong rayna kay nagpakasulugoon siya sa hari. Matod pa niya diri, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Lingiyay mong tupad ina sulugoon kas Ginoo. Nako ba? Sulugoon sa Ginoo. Oy, lahi man ta kasagaran, kita may mga hinugo kay sa Ginoo. Inigsimba bisag unsa nila isugo sa Ginoo. Unya di pagita sama ni Maria nga moingon mahitabo unta dinhi kanako ang sumala. Ano to? Mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ang ato gusto man tang mahitabo ang atong gisulti. Mao na si Maria nagpabilin nga hagit o giya natong tanan nga nagtuos Ginoo hastas wa magtuos Ginoo. Kay nga naman matod pas mga philosophers, there is only one good and that is God. Nya kun mosunod ta niining maong Ginoo, mao nay bugtong maayo sa atong kinabuhi. Portig yung maayuhas Ginoo kay matod pas atong unang pagbasa, ang kangit-ngit ilisa na niyag kahayag, dili na ta maglakaw sa mangiob nga lugar niya, malipayo na ta kanunay magmaya tungod kay ang Ginoo matao na or mag-uban na kanato. Mao na nga ang panagna sa unang pagbasa nga gitawag og matao ang Dios, nga gitawag og maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Mao ni siya ang nature sa Ginoo nga gipakatao ni Maria. Og nganong natao ang maong gamhanang Dios dinhis kalibutan pinaagi ni Maria, kay si Maria nagpakasulugoon sa hari. Kanang rayna basta buhi pa ang hari, ang rayna muraragin na siya sulugoon sa hari. Sulugoon, pero gibalyo siya kay isip rayna, isip asawa sa hari. Pero ang iyag yung role, magsige ra nagtahod sa hari. Panagsara kayo ang rayna nga mudiktar sa hari. Labi na gyud sa Ginoo. So kita di ay mahimo sadtang mga rayna sama ni Maria. Pero ang ato lang buhaton, magpakasulugoon lang tas Ginoo. Pananglitan sugo bas Ginoo nga magpalaygit ka, sugo ka na sa Ginoo. Og ngano mang nagpalaygit man or nagpills man ang usa ka babae or usa ka asawa, hadlok siya og hadlok na siyang mupakatao og bata. Nya kana ra bang bata nga ipakatao, mao ra ba na ang promise of God? Mao na siya ang paglaom nga misidlak daw adlaw. Kana bang kada bata nga matao dunay promise ang Ginoo, dunay paglaom nga gipakatao ang Ginoo. Unya kay kita kusog man kay modiktar sa Ginoo sa atong gusto, usahay ang paglaom, ang kahayag, ang saad sa Ginoo nga maghatag og kaayuhan atong patyon, atong pakgangon, alihan. Pinaagi aning ato mga artificial contraceptives, ligation o abortion.
Mao nay atong isagang ug unsa man na sila mga buhat sa yawa. Mao na mubalik na sa tangadtos kangit-ngit. Ngilingay mong tupad na din ata magpalaygit ha. Sa unsa mo ba sa laygito na ako nga hapit naman kong matay. Dili ba kanang muupos na taana kanang mga abortion, artificial contraceptives, muupos taana kitang nagtuos Ginoo kay atong patyon ang mataw nga paglaom sa kalibutan. Lisura na no? Nagsigi taghandom og nindot nga kaugmaon unya patyo nimo ang sinugdanan ni anang maong paglaom ug ang tinuod nga tuburan ni anang maong paglaom kay kanang bata mao kinay paglaom. Pero kaning mga dagko na kanang imong tupad awa na di na paglaom. Labi na mga tiwasunon di na paglaom. Nana na sila sa kahaponon. Hapit na musahop. Ang paglaom kanang inigsidlak yung kabuntagon mao na siya paglaom. Kana ba yung mibanag-banag mabuta na kanang Legion of Mary na anay word diha nga kinsa kining nagaanhi nga daw kaadlaw nagabanag-banag masiga murag adlaw kalisangan maingog kasundaluhang hinanay alang sa gubat. Unsa man na siya banag-banag bag-ong sidlak niya kaning nisahop na nalisod na kaning naog sa hagdanan niya mao pagi maghadlok-hadlok nga ay mo panganak og daghan uy sus unsaon lang na ninyo pagbuhi ng inyong mga anak daghan uy ikaw di mo buhi tiwasono naman ka di ba ang mobuhi ni ana mao ang Ginoo muna kada nato experience nga naay padong matao sama ni Maria maglipay ta atong dahigon ang Ginoo dili kay masubo lo pila na ni ikalima na ni ikasiyam na ni magbuol manon dahig ang Ginoo salamat Lord ika-12 na ni ana ba dahigon ang ngalan sa Ginoo anagon tanawa unsa itong tubag sa Salmo unsa itong tubag dayga ang ngalan sa Ginoo hangtod sa kahangturan ayaw kabalaka kung mabuhi ba ng imong anak or mulampos ba nag-eskwela di na maoy mo matter ang importante nga kanang matag bata nga mataos kalibutan ato untang matudluan nga magsigig sunod sa kabubuton sa Ginoo ug magdaig sa Ginoo. Wa na nay kinahanglan nga imo pa nang pakanon, imo pa nang himuong dato, imo pa nang paeskwelahon, imo pa nang paggraduaton og college, summa cum laude, papasaron pa na nimo mga board exams, himuon pa nang doctors of various fields sa education or sa simbahan, di na kinahanglan. It doesn't matter anymore. Ang importante, matag bata, matag tao, sama ni Maria, mahimo untang sulugoon sa Ginoo. Aron mawa na ning gubat, mawa na ning sigi og pinatyanay, mawa na ning siging korupsyon, gubot kaayo, ngatong nasod, gubot. Ang unit team sa una karon unsa naman competing teams angry teams bullying teams mo na karon ngano man kay dili man magpakasulugoon sa Ginoo wa may pagpaubos, pulos man garbo, mga yawanon man nga mga hunahuna o mga pagbati, mo'y sundon ang kahakog sa kwarta, kahakog sa gahom, kahakog aning honors in the world and comforts of the world. Na naglisod kaya. Lingay mong tupad.
Yung nasa inyong silingan, unit team pa mo. Teamwork pa mo sa inyong silingan. Kanilang adas kumpanya. Nga kumpanya ba? Kung tawhanon lang yun nga pag standard, maglisod yun ta. Kanang kumpanya, naaginay regular schedule sa kanang gitawag na to og teamwork, team building, mga seminars, naaginay regular ana team building. Ighuman sa team building, o pa gani mahuman ang team building, galinibakay na. O pa mahuman ha, ang team building, galinibakay na. O niya, naaday teamwork ka na. Adinhisad sa atong kuan, atong simbahan, siging recollection. Pero paskang linibakay din hisod simbahan. O niya, sugo din as Ginoo. Mga nailisod. Muna, kanindot unta kung mga ambisyon tang mahimo sad tang rayna sama ni Maria. Dili tingita mo ili sa iyang trono, pero musunod ta sa iyang pagkamasinugtanon, pagkamatinahuron ngadto sa amahan o sa pulong o kabubuton sa amahan. Hunongon na ni natong pagpatay sa kinabuhi. Kayang kinabuhi maogid nay simbolo sa presensya sa Ginoo. Patyo na ginanimong imong anak bisag sud panas imong tiyan. Babaga na ginanimo ang similya sa imo untang umaabot nga kinabuhi pinaagi ana mga artificial contraceptives kontra nakas Ginoo. Amigo nakasiyawa. Asa man kapadong adto sa heaven or sa hell? Kusga. Man mo kusog yung tingog. Hadlok ba mo pronounce? Asa mo? Heaven or hell? Hell? Heaven o hell? Ako adto ko heaven, kamo asa mo hell? Uy, kasayang sige tag simba o niya hell gapon. Dili biya sad nato assurance nga sige tag simba heaven na kita. Kay ang mga Parisiyo, ang mga iskriba magsigi gitog simba kada Sabado to ila sa una tingali Sabado or basta Sabat sigig simba niya mag-fasting pagito kada semana kaduha sige pagitog tithing siging memorize anang mga pulong sa Ginoo gihurot gina nilag memorize ibaliktos pa na sa ilang mga agtang. Pero ang gisultis Ginoo, ang gisulti ni Kristo, niingon gyapon si Kristo, dili mo makasod og langit kay mga tigpakaaron ingnon kamo. Sa Old Testament, niingon sad ang Ginoo, dili kamo makasulod sa akong pahulayanan kay mga tig-amog kasing-kasing. Ana. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon magpakasulugoon ako nimo. Ina. Na sugod karon magpakasulugoon ako nimo. Ana, mo na nindot kayo. Sige, manindog na ta mga sulugoon sa Ginoo.